Sunan, matang karunugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkaran ko sila isyo na walay kalabutan sa Diyos. Magdisinir na ganita ng servisyo sa atong ino. Pangyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng iya sa Diyos. Ang inahan, kanya, arbaran ang napulog na pangalan. Inakot kalimutan. Ang kanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo musuportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta,
kamo yung personal mo aris kagayan di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang moridere. Son, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siya nga na. Ug ang usaw-usab nga pagi. Nga kamusab magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems. 18 ka family issues. Og kada family issue gisumpayan og muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation, kadang wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay, mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto na kong i-promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto para akong balikod sa matagkuha ninyo ni ining materials gikan sa ISIS ministry kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Vespers meeting sa Tibuok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry malipayos pagkikaubang kaninyo nga kami niya sa Cagayan de Oro City alang sa pagtuon sa pulong sa Dios niini nga semana. Sa pagsugod, magampo kita. Makagagahom nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat kay ikaw. Mahigugmaon, maluloyon ug mapinasayloon. Imo kaming gidawat nga imong mga anak ka mga pinasaylo. Ibubong imong panalangin sa imong mga katawhan karon, nga nagapaminaw sa imong mga pulong, proteksyon, kaligon sa pag-alagad, lahutay sa pagkinabuhi. Kinita ng pag-arawaton, sa ngalan ni Ginoos Manluluhas. Amen. Mga kaigsoonan, duyog kamo uban kanamo diri sa studio sa SNS Media Ministry. Sa dako natong kalipay nga niabot kita sa ikasiyam katuig sa pagserbisyo alang sa Ginoo. Ang atong SRS Media Ministry, siyam na katuig ang iyang panuigon. Dako ang atong kalipay nga ang Diyos naghatag sa mga panalangin nga kita makaalagad sa mga katawhan. Kami naghahangyo kaninyo nga kung adunay usab inyo mga pagpasalamat sa Ginoo tungod kay kamo nakadawat og panalangin gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios, pwede ba nga kamo magapadala sa inyong mga pagpasalamat pinaagi sa atong SNS Media Ministry alang sa atong mapinadayonon nga production, mapinadayunon nga pagservisyo. Nanginahan lang kami sa inyong suportar. Daghang salamat. Igsoon ang atong leksyon karon, pagkaanindot kayo. Tubag kini sa mga pangutana sa dugay ng mga panahon nga nagatago lamang sa atong kasing-kasing. Ang uluhan sa atong leksyon, the bird cage. Ang halwa sa langgam. Sa primero na kong tanaw, naglibog ko, ngano ka nga, mao man ang title. Pero daya itong nasabtan, nas pagto na to, ngano ka, ngagingan lamang kini, ang halwa sa langgam. Ang teksto sa unang Pedro 1:6, nagaingon. Niini nga paglaom, kita
magmaripayon sa bisag unsay mahitabo. Nga kita na kinahanglan nga moagi sa kagunanan sa tanang mga pamaagi aron pagsukod kanato sa mubo lang nga panahon. Mga kaigsoonan, ilocalize nato ang atong pag-describe sa atong lesson. Nakita'y langgam gikan sa Palawan nga ginatawag og Mayna. Kanang itong bitaw, ang uban ginatawag kanang Kiyaw. Maayo kaayo mulitok basta matudluan. Maayo kayo. Hasta niyang tingog, murapog tao. Og ang atong sinati na kaayo, kining atong ginatawag nga periko or parrot. Matudluan usab kini, igsoon. Matudluan. Pero karon atong nakita nga ang atong parrot, murag, dinagyod kaayo, daghan. Ang may nakaroon, dili na ipagawa sa Palawan. Kaya murag nahurot na o pamaligya sa mga tao. Matudluan ni Jesus. Katong among parot sa dito pamis bayugan, among gitudluan, ana lang yun. Good morning, Papa Windel. Ana, maroon yun ay among gitudlo. Noon sa mana nga nakabugto man sa iyang hikot. Perting pagita na mo, huwag yun among makiti. Nga pila ka mga adlaw among nakita na mga pila ka metros gikan sa among balay, siguro mga 100 meters, tuwa man ang among parot. So among giyad to. Nangatahuran mi, Mrs., kining pahibalo lang ko ba basig ang amo ng parot ang naadiha sa imong balay. Ingon na ang babae, ay dilo eh. Dugay na ni ang mga parot. Dugay na ni. Oo. Gika ni sa uma. O niya amon ang gidala diri. Kumaw ba? Hala, sige. Saon taman. Niya ang parot. Sige, tanaw na ako. Sige, tanaw. Sige, tanaw. Magkailaman sa ako. Kadugayan mga kaigsunan kay miingon mo nag, Papa Windel, good morning. Nag-ingnan ako ang mga babae. Mrs., ako gyud na kaya ako ngalan Windel. Naulaw ang babae. Iyang gikuha o niya gihatag sa ako. Nag-ingon nga, Sir, kining pahanong din na lang akong anak aning mo'y nagkat-kat dito sa kwan, sa kahoy. Ako gitagan. So din igsoon, matuluan siya. Pero ang atong leksyon naghulagway nini ng mga langgam. Dili ni basta-basta matudluan. Kini nga langgam, ibutang nimo sa box. No? Tingali sa iyang halwa, dayon imong tabunan og itong mga panapton. Mao na nga mong ginahimo. Tabunan nimo og itong mga panapton. Dayon imo siyang sultian kung unsa imong itudlo. Di nimo patanaon og tao. Ugon niya sa proseso sa panahon, sa diyan nga makamauna mo sulti sa imong gitudlo, tingari awit o guban pa, dili na magpabilin nga ito sa sangit-ngit. Kuhaon na po ni mo ang panapton nga itom, o gunya na nasa sa hayag. Nini nga pa maagi mga kaigsunan, ang langgam, ang imong gitudlo, makasulti na siya. Hayag na ang iyang palibot. Ellen White, doon na siya gisulti nga insights niini. May tungod sa pagtudlo sa langgam sa pagsulti. Minister of Healing, page 472. Nagayon din ni, ang Diyos nagatudlo ka na to, nagabansay ka na to, sama sa maong paagi sa langgam. Adunay awit na itudlo sa Diyos ka na to. O kinanglan na kita makakato nini nga awit sa panahon sa kangit-ngit sa atong kinabuhi nga kita adunay mga pagantos. Og tapos nini nga makaawit na kita sa alawiton nga gitudlo sa atong Ginoo sa panahon sa kadulum sa atong kinabuhi, naging si Ellen White, then we can sing the song after that whenever we want.
pagkanindot ang pagkahulagan ni Linoy. Ogon niya kita makaawit na sa lawiton. Sa bisag-un sa nga panahon, mangit-ngit magbahayan, makaawit na ta sa lawiton sa atong kagustuhan. Igsoon, dali ragyod ta makaingon nga kining yawa mao gyud ang padala kanato og mga kasakit. Masayon na nato. Ato gyud na nay konklusyon nga iya kini sa yawa. Apan ang atong pagahisgutan karon mao ang atong Dios nga mao ang atong agalon. Magadala ba usab siya kanato ngadto sa mga kasakit ug kalisdanan sa atong kinabuhi? Mga kaigsaunan, ang Diyos bagyod maghahatag ka na to o mabugat ng mga pagsukod sa atong kinabuhi. Nga hangtod musang ko ang panahon, nga murag maglibog na ta, ugun niya mabut ang mga pagduda sa atong kinabuhi. Busa karon, kada ang mga pangutana, ibili na nato. Kaya mo ato ta sa atong kinatibukan sa atong leksyon. Sa didto na ang mga katawhan sa Dios kamingawan. Nga gidala na sila sa yuta sa saad. Wala sila gidiritso sa yuta sa saad. 40 katuig ang ilang dagyan. Sa Exodus 14:10 na gingon. Ug sa diha nga duol na si Paraon ang hari sa Israel. Ang mga katawhan sa Israel mitanaw. Ug ilang nakita. Nga ang mga sundalo nga Heptohanon. Haduol na kanila. Og napuno na sila sa kahadlo og misinggit ngadto sa atong Ginoo. Sa diha nga ang mga Israelhanon tuana gyud. Duol na sa baybayon sa mapula nga dagat. Ang wa nila paabuta nga mahitabo ni ana gyud sa lang atubangan na hitabo. Ang ilang sitwasyon, wa na sila'y madtuan. Sa ilang likod, naana mga sundalo, nagsakay o karwahe o gubad pa, kamatayon mo ilang padulungan. Unta, bisan pa daan ang sitwasyon, wala unta sila katarungan nga mubating kahadlok. Tungod kay daghan ang magmilagro, ha? Napulo kahampak. Ang naagian nila sa Ehipto, wa sila mapil. Mga milagro na kato. Apat sa proseso ng panahon, ikatsa na ito kadiyot niya sa Red Sea. Tapos sa ilang kasinatian sa mapulang na dagat, ang Diyos nag-supply sa ilang panginahanglan. Gipayungan sila sa haliging na panganod, inikadlaw. Ugun niya ang haliging na panganod, mahimong kahayag nga maghatag kanila og kahayag sa kagabion og kainit sa katugnaw sa kagabion. Ugon niya ang mana nagaulan matag adlaw gawas adlaw igpapahulay. Apan ang ato makuha din nga punto mao. Sa wala pa kini nga mga provision nga gihatag sa atong Ginoo. Sa wala pa kini ipadayag na pakiguban sa Dios ngadto sa mga Israelhanon, miagyo na sila sa mga dapit nga lisod. Kadang dapit kamurag, wa na kay madaganan. Ang ilang sitwasyon sa atubangan sa dagat, dili masayon. Sa kilid, kabatuan nga tagas kayo mga boulders, wa sila'y madaganan. Sa ilang likod, mga Ehiptohanon, sa ilang atubangan, dagat, asa man sila paingon. Mga kaigsunan, ang atong leksyon na gaingon, dili tungod kay ang Diyos, nagsaad nga siya, mugiya ka na to, nga wa tayo magyan nga dalan, nga malisod sa atong kinabuhi. Kining tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga usay na ata sa malisod nga kahimtang, problema nga mabugat. Mahitabo dekini ka na to, nga naman,
kay kita gibansay sa Dios sa pagkabalaan. Mura kini mga kaigsoonan, gibansay kita sa kinabuhi na pagkabalaan. Mura nga, muagi kita usahay, pasaka, pakanaog, ingon ini ang atong kahimtang sa kinabuhi. Ang Dios magadala ka nato, magatugot, nga kita makaagi ni ining mabugat nga mapagsukod sa atong pagalagad. Di ko magamit anang punong pagsulay. Kaya ka ng pagsulay, mura magitintal ka. So akong gamiton ang pagsukod sa atong pagalagad. Ada kong pangutana mo, unsao na to pagkahibalo nga ang Diyos mo'y nagtugot ka na to nga makaagi ni ining malisod na kahimtang sa atong kinabuhi. Ang tubag, simple, apan malisod nato madawat. Ang tubag simple, masayod kita nga ang Dios mo'y naghatod ka nato niining atong mapait nga mga kaagis kinabuhi kung atong ablihan ang atong kasing-kasing na siya makasulod sa atong kinabuhi. Sa Exodus 17 versikulo 1, ang mga Israelhanon mibiya sa bukid sa Sinai. Ug unya sila milakaw dapit ngadto sa dapit. Diin sila gina inan na diha mumadto. Misangko sila diha sa dapit sa Refidim. Nihunong ang paganon ug didto sila nagkampo. Ang imong matingad-an, nganong ang Dios didto man magpakampo sa Refidim? Na ang teksto na gingon, they camped at Refidim. But, naay but mga kaigsoonan, but there was no water for the people to drink. Tanaw ra igsoon, didto sila gihatod sa dapit, sa Refidim, nga walay tubig mainom. Tingali di nato di ta makadawat sa gusto nato gikan sa Dios. Apan ang labing sigurado, makadawat kita unsa ang gusto sa Dios kanato. Igsoon di nato malimtan. Tingali dili ta makadawat unsa atong gusto gikan sa Dios. Apan labing sigurado, kita makadawat unsay atong gikinahanglan gikan sa atong Diyos. Karon balik ta sa mga Israelhan. Tulo na kaadlaw ang mga Israelhanon nga nagbaktas sa disyerto, ha? Sa disyerto. Ang ilang labaw nga gikinahanglan mao tubig. Way laing gikinahanglan nila, tubig. Igsoon, ang maong panginahanglan nila, ang panganod nga mo'y guide nila, gihatod sila dito sa Mara. Huna-huna sa mga tao, kini, nanig yung tubig. Adunay tubig. Apan ang Exodus 15:24 na ngayon, apan tanawa, ang tubig, mapait. Nagreklamo na sa mga tao kang Moses. Niay tubig, pero mapait. Ngayon di na mag-yudlakturon, igsoon, na kung unsay atong panginahanglan, ihatag dayon sa Diyos. Ugon niya mga kaigsunan, taon-taon, ikapila kaadlaw, ikatudo kaadlaw, maybe. Gihatod na usab sila, dito sa usa ka dapit, nga to ay dako nga bato. Nga dito, sa kasuko ni Moses, gipuspusan ang bato. Unya mibuhagay ang tubig. Mga kaigsoonan, kini mauni ang kumon nga pangutana sa mga Israelhanon. Sa diha nga maabot ang mga kalisdanan sa ilang kinabuhi, sa ilang pagnanglan nga wa gidiha. Exodus 15:24, is the Lord among us or not? Aniya ba gyud ang Dios kanato o wala? Ako mag-ingon ka ninyo, kini nga pangutana sa mga Israelhanon,
libo kalibo katuig nga na pangutana, nga kung naa sila sa sitwasyon nga malisod, ang ilang ipangutana, naabagyod ang Diyos kanato o wala. O kini nga pangutana sa atong kapanahonan, in the 21st century, maurge hapon ang pangutana, nga kung naata sa ipit-ipit sa kinabuhi, mudasmag ang mga kagulanan, mangutana dayon ta, naabang Diyos ka na to, wala. Ang atong leksyon, naghatag ka na to, tumag. Sa Lucas 4:1-2, tapos nga si Ginoos, gibautismuhan, ang marang kasulatan ng gingon, og ang Espiritu, midala kaniya ngadto sa disyerto. 40 ka mga adlaw. Ang yawa ni Sulay. Nga tintalon si Ginoos sa pagbuhat og dili, maayo. Unya ayog kalimot, 40 ka adlaw, walay kaon si Ginoos. Kung tinood kang anak sa Dios, niay bato, himo ang tinapay, aron magkakaon ikaw. Kita mo na mga kaigsunan. Kisa'y nagdala kaniya ngadto sa disyerto, bala ang Espiritu. Amin niyo mga kaigsunan, kita malisod sa pagbalibad og sala tungod kay ang atong kasing-kasing garahan magyod sa pagpagkasala. Unsay idili sa Dios mo may gusto gyud nga tilawan sa tao. Mao nga kita madali ta makasala kay dili ta makamaw mo ingon dili ko ganahan kanimo sala aka nga dako. Busa mga kaigsoonan ang Espiritu midala kang Ginoong Hesus dito sa disyerto. Aron gyud nga sulayan siya. Kung unsa man ang katarungan sa barang Espiritu, nga kini magadala usab o magkarisdanan sa atong kinabuhi, wala'y pasabot nga kita napakyas pagsunod sa atong Ginoo. Mao nga, mabot na ganang problema itong mulingi ta, asa man ko na sipit ani? Na, dili mo't ipasabot igsoon nga kunay mga problema nga mabot sa atong kinabuhi, dili mo't ipasabot nga ang Diyos wala magagiya ka na to. Kanang mahitabo tungod kay adunay panahon nga kita sukdon ang atong pag-alagan. Usay ang Diyos magagiya ka na to ngadto sa kasamok ug balisod nga mga panahon sa atong kinabuhi. Ugo niya maglibog kita kung ang Espiritu sa Diyos mabagyo na nadala ka na to. Hinumdumi. Nga ang Espiritu mo ay nagdala ni Jesus dito sa kamingawan sa disyerto. O gusto na gyud sa yawa na si Jesus makabuhat ng dautan. Nano nga gituyo man kini? Ayaw mo kalimot. Si Jesus at the time, 101% tao o tao gayon. Aron nga kita makasabot unsay katuyuan si Jesus mo'y gipauna ala nining maong talanahan. Si Ellen White sa Desire of Ages, 126-125 pages. Sa diha nga ang Diyos magdala ka na to ngadto sa malisod nga mga panahon, adunay siya'y plano alang ka na to. Kini nga pagsukod sa ato ayuhan kini na to. Huna-una, si Jesus wala mag-inusara sa disyerto. Aduna Espiritu nga nagiya kaniya. Apan wa gyud mus hunong si Jesus sa pagsalig sa ang amahan. Wala siya magbuhat og dautan. Taliwala nga naana ang pagtintal kaniya. Wala siya mag-inusara. Tuwang bala ang Espiritu mo ay nagdala kaniya. Kining nabuhat ng Jesus,
pagtuluran kini nato nga kumuabot ang sitwasyon nga marisod ka nato. Buhato nato ang gibuhat ni Jesus. Ang pagbalibad sa pagpakasala. Usahay muabot na yun nato. Bugat na. Surrender na ta. Di na na makaya. Ang usalang kabutang mao, ang atong gitanaw manggod ang problema, mga kalisdanan. Wa nato makita na niining mga problema na hinluan di ay ang atong kinabuhi. Ang ator ang nakita. Ha? Ang papel diliha na gibagnos sa kahoy. Wa nato makita nga ang katapusang gibagnos. Ang hilabihang kapino na. Number zero. Can you imagine that? Ang pinakapino igsoon na papel diliha, number zero. Og tapos nga kinibagnusan sa pinakapino gayon kaayo mga kaigsoonan, makita nimo ang kahoy. Halabihan kahamis na mga kaigsoonan. Muna yung unta nga itong makita. Kung naay mga problema, kalisdanan, mabot sa atong kinabuhi, ang imong makita. Ginoo, salamat. Nakasurvive ako sa mga kalisdanan. Buti pasabot ang atong kinabuhi na hinluan. Magpadasig kita sa kahimtang ni Jesus sa kamingawan. Nga siya nagpabilin nga matinud-anon sa iyang amahan. Maundi ang atong paglaom nga si Jesus ang tanan atong sala. Iya nang gidala sa Kalbaryo sa krus. Mahinungdan nga kita karon aduna ni kadasig sa pagyon. Dili ko kanimo sala. Sa diha nga ang sala mutintal na kanato. May kaisog na kita mayon. Ang akong sala humanang gidala sa Kalbaryo sa krus. Busa, sala, no, dili na ko nimo. Kay gani sa unang tumitiyo 1:15, ang pinakamangilad nga makasasala, pinakamangilad nga makasala, may paglaom. May paglaom sa kabaguhan. Karunig soon, sa panahon ni Apostol Pedro, ang mga tao sa Pontus o Galicia, Cappadocia, Asia o Bithynia, kini nga mga dapat isoon na ay mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon, mga kaigsoonan, na agum sa mga persecution, apat tanawa ang sulat ni Apostol Pedro. Niini kamo magmalipayon, tingali bisag mubo lang ang panahon. Kay kung gikinahanglan, kamo masak pagasakiton sa daghang mga pagsukod sa inyong pagtuo. Igsoon, naana sa persecution kini mga tawhana ni ining mga dapita. Pero ang gisulat, igsoon ni Apostol Pedro na yun, magmalipayon kamo. Bisan lang sa mubo nga panahon. Kaya tingali gikinahanglan gayud nga kamo magkaagi sa mga kagulaanan o mga pagsulay sa inyong kinabuhi. Grabe ang nagian sa mga Kristohanin na mga dapita. Apan si Apostol Pedro nag-ingon, di kamo matingala nga kana nahitabo kaninyo. Kana mga kasakit di nato ikatingala. Tingali masubo lang mo sa mubo ng mga panahon. Sige lang kay kini mga pagsukod ni sa atong pag-alagad ug pagtuo. Apang unang Pedro, Kapitulo 1:6-7, adunay katarungan, adunay katuyuan, ngano nga kita makaagi sa mga, sa Tagalog pa, mga pagsubok sa buhay. Igsoon, nagiyon sa Apostol Pedro, ang Diyos mga pananaka nato, niining mga pagsulay, niining mga pagsukod sa atong kinabuhi, aron sa, aron tabangan kita ng atong pagtuo mutubo. Tabangan kita. Kini di ang mga pagsulay, mga kalisdanan, ha? Nga maabot sa atong kinabuhi. Nga dili resulta sa maatong sala nga nabuhat. Resulta sa pag-iya sa Dios kanato.
matabangan di kita nga mutubo ang atong pagalagad. Kung unsa man ang atong magian karon, imong itandi, imong i-compare sa umaabot. Nga igahatag sa Dios karanto, sa kinabuhi, nga walay katapusan ng iyang gandam, waras kuminking ang kalipay ng atong matagamtam, taliwal sa kasakit ng atong magian karon. Sadya nga kita makabato na, sa kinabuhi nga gawas nun, wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos, wala na'y kabatayon. Kay kining tanan na hitabo, umahitabo, tungod kay si Jesus mo'y naghimo nga kining tanan, posible pinaagi siyang kamatayon. Busa atong tiptigan kininga pagtuo, bisan pataliwala nga nakita sa kalisdanan sa atong kinabuhi. Igsoon ang ato lang pangayon sa Ginoo. Dili ta mangayo nga mawala kining mga kalisod nga atong magyan. Ang atong pangayon mo. Ginoo, kuha kining nakababag sa akong pagtuo ug pagsalig diha kanimo. Ginoo, hatagi ko og dugang kusog nga ako makalahutay niining akong nadasmagan nga problema. Ni ana ang problema. Wa na koy malingian, wala og tuo, wala na. Ginoo, kuha kining nakababag sa akong pagtuo kay gusto akong musalig kanimo sa tanang panahon. Na may panahon ng Diyos musakmit sa tao gikan sa iyang kahimtang. No? Nay, panahon ningon ini. Ang tao nga grabe ka makasala, na puno sa bisyo, droga, unsa pa nga bisyo. Nay, panahon ning son nga kining tawhana, makalingkawas kayo. Ang Diyos mo ay nagpalingkawas kaniya. Ang Diyos mo ay nagsalbar kaniya, mga kaigsoon. O karon, ang makasala nga nasakmit gikan siya ang mabisyos pagpakasala na kasinati na sa kinabuhi ng malinaon. Mayo na ang iyang pagkinabuhi. Ang iyang daotan nga kinaiya, ang iyang mga bisyo na wala na. Pagkanindot, mga kaigsoonan. Aparaon sa mangyon, sa dagan sa kapanahunan, nakadas magsiya og mga discouragement. Di mangyud malikayan aduna may mga kaigsuonan nga gaduda nimo. Chika-chika batok nimo og kining tawhana na diskuryo nga nakadungog sa mga negatibo nga comment sa mga kaigsuonan. Ug wala madugay. Daghang kamalasan nga hitabo siyang kinabuhi. Nagsunod-sunod ang balatian, nga di siya kasabot. Ha? Walay kwarta, hilabay ang kalisod. Ug matod pa sinultian, wa siya kagwantas kainit sa kusina, mihawa. Di siya kagwantas kalisdanan, mihawa. Mibiya sa iglesia. Ug onya, wala madugay, nibalik siya sa iyang karaan na kinabuhi. Dayon, miabot siya una-una. Nga ang Diyos wala magiya kaniya. Nga ang Diyos mibiya kaniya. Mao ni usahay ang mahitabo sa atong kinabuhi. Nga usahay makabalik kita sa atong daan nga batasan kay naghunoon na kita nga ang Diyos wala ka na to. Magiya. Nag-abandonar ka na to. Nga naman nga gitugot bang kini nga nahitabo sa atong kinabuhi. Ang sinulat ni Ellen G. White sa Advent Review Sabbath Herald, April 7, 1903, nagingon. Sa panahon sa balaang kasulatan, ang Ginoo nagiya sa mga katawan ngadto sa Rephidim. Tingali ang Diyos mugiya usab kanato sa maniining nagian sa mga Israelanon. Ngano? Arong pagsukod sa atong pag-alagad. Kay gusto sa Diyos nga makita nga bisan pa nga naatas kita sa kalisdanan, musunod gihapon kita kaniya. Mutuman gihapon kita kaniya. Magmatinud-anon gihapon kita kaniya. Ang Diyos dilis tanang panahon magdala ka na to sa hayahay na dapit. Kay kung pulos kahayahay ang atong kinabuhi,
di tamakailan nga atong Diyos mong atong magtataban, mga kaigsoon. Karon muhagpat na ta sa mga kinatibukan ng leksyon. Synopsis of this lesson. Sa makadagan, mga kaigsoonan, ang Diyos nakikauban sa mga Israelanon dito sa kamingawan. Gidala una sila sa sitwasyon nga malisod. Sa wala pa sila makadawat og tabang gikan sa Diyos. Dili masayon ang ilang kahimtang. Ibutan ko no sa imong sitwasyon tuwa ka dito. Nagatubang ka sa mapula nga dagat. Usaon imong tabo. Muli ni kasawalag to, mga dagko ng mga bato, di ka makakatkat. Muli ni kasalikod, Israel hanun ng mga sundalo nga nagagukod. Mga kaigsoonan, kini nga sitwasyon nga kanangwa na kay mahimo. Mauni ang nagtulod kanato nga wa na kita'y mahimo. Gawas nga kita mutuo na gayod sa atong Ginoo. Niini nga kahimtang igsoon na tuas sila sa Rephidim. Nga walay tubig. Kining kahimtang sa kauhaw. Nga wakay malingi, walag tuo, nga walay tubig. Dapat kini mo'y mutulod ka na to. Nga musalig kita sa Ginoo. Diha pa na itong mga kaigsoonan. Nga may buhaga yung tubig. Diha sa kinatungan sa dako nga bato. O unya kining aleksyon, naghatag og pagtulunan sa mga Israelhanon nga daghag problema nga moabot kanato nga di ta makasulbad gawas kung ang Dios mo intervener sa atong kinabuhi. Mao bitaw nga naay sinultian, no atheist in a sinking boat. Ha? Pasakyan ang tao nga moingon nga wala Diyos. Pasakya sa barko nga nagakalunod. Tanaw na to. Og musampit ba siya ni Charles Darwin? Pasakya siya sa barko nga gikusukuso sa bagyo niya na killing. Tanaw na to. Kung mugakus pa bagyo siya siyang pagtulunan na evolution. Mauha naging wala si Ultiman. No atheist in a sinking boat. Mawala niya pagka-atheista kung nasa eskalisganan. Mubalik siyang una-una. O saka, huwag musalig na ko sa Diyos. Di kumalimot sa akong anak na nurse. Pardon me, abusing this illustration kaya ako mangkong anak. Nasa ay pasinti, natuwa sa Amerika, sa Lumalinda Medical Center. Istorya-istorya. So, iyang nebaluan, nakinindi ay nga tawhana, retired professor sa Osaka University sa California. Professor sa physics o guban pa. O nag-ingong kinitawhana, kinangutan naman nga, inindi ang hospital ang nag-operitaan ni D.I. 70 Adventist, ingon na nga mo. Ako nga nag, oh, nangutan na dayon ang maong tao. Are you a member of this church? Ang akong anak malipay nga, yes sir. Member ako sa Seventh-day Adventist Church. Ningon dayon ang tao nga tigulang. I don't believe in God. There is no God. Everything happened through natural selection, through evolution. Naigsoon, ang mga nurse, dili na sila makikdebate sa ilang pasyente. Ilang yun na na reglamento. Yango-yango lang ako nag, is that so? Yango-yango. Unya, nakita ni ining atheist na professor nga nga akong anak naghatag og pag-ampo sa silingan nga pasyente. Oo, yung giampuan ang mga pasyente. Sa paglakaw na sa akong anak.
Kay katong tawa na masakit to naman, tanawara. Pagkakaw na sa akong anak, kay muhawa na sa kwarto, doon nag-isportan, gitawag ang akong anak. Ningon ang mga tigulang, honey, will you please come? So ang akong anak midol, yes sir. Anything sir? Di kumalimot ka ng akong anak yun mo, naghatag ka na kunini nga experience, akong gikutlo. Ingon ang maong atheist, di mo tog Diyos ha? Tigulang na, masakiton. Honey, akong anak na yes sir? Anything? Yes. Please come back. Balik. Noni ko ang anak, yes sir, anything? Niya ang pulong sa atheist ng masakiton. Honey, just the same, pray for me, for your God, to your God. Iksun, tanawa na. Naanan tao sa kalisdanan, malisod na niyang kahimtang, dili mo to Diyos, pero sigurista nga tiguang. Nagiyon siya nga di siya mo to Diyos, pero sa nga nakita niya ang akong anak na nag-ampo sa obang pasyente, o sige mo, honey, just the same, pray for me to your God. Ah, sige lang. Buti pasabot. Wala ko yung Diyos, pero base dahil na, iampo lang po ko sa imong Diyos. Mauna yung sitwasyon, mga kaigsunan. Mauna kininglanggam balik kita, mayna o periko. Dili sila matugluan kung di ni mo takluban sa itong mga panapton. Ngit-ngit, mga kaigsunan. Og sariya nga sila makakatuna sa imong gitudlo, mga kaigsunan. Imo nang kuhaon ang tabon na itong og sila makasulti na sa kagustuhan nila bisag unsang panapton. Mga kaigsunan, naay panahon sa atong kinabuhi nga matakluban kita sa kangit-ngit sa mga problema. Kaya na eleksyon sa Diyos na gusto niya na kita maminaw. Na ay sitwasyon iuniana. Na ay panahon na kita dadoon ngadto sa baybayon sa Red Sea. Na ay panahon na kita dadoon ngadto sa Refidim nga walay tubig. Kay gusto sa Diyos ipasantop ka na to. Nga may mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga wala kita'y solusyon. Nga bisag unsa na to ka-bright sa atong eskwelahan, na ay problema na wala kita'y solusyon. Ang usa lamang nga sulba niya na mao, ang pagsalig sa Diyos. Kay siya lamang mao mo sulbad sa mga butang na wa na kita'y mga solusyon. Sa mga parahon sa atong mga kalisdanan, mga kasakit, ang bugtong lang nato himuon mao, ang pagsalig sa Diyos. Nga siya mo ay magasakmit ka na to. Gika na mo ang sitwasyon. Aron kita makabaton ug pagtuo ug unya ang iyang pagluwas ka na to. Mahitabo niya ng kintanga. Igsaon, ang panghitabo sa mga Israelhanon, mahitabo sa kini ka na to. Na ay mapula nga dagat, na'y Refidim, na'y halwa sa langgam. Gituot sa Dios nga mahitabo kini kanato. Dili aron malaglag kita. Gituot kini sa Dios nga mahitabo kanato. Dili aron mapulpog kita. Apang gituot kini sa Dios aron muligon ang atong pagsalig ngadto kaniya. Kay tapos niini nga mga kasinatian, tapos niini nga kita nakaagis kinabuhi nga usay mawad ang tagpagtuo. Usahay mo abot ang mga pagduha-duha kanato. Usahay mo abot kanato ang medyo alinlangan kita mga kaigsunan. Ako mong inong kining tanan mo niya mga taya-taya sa atong pag-alagad. These are the dross and the rust of our faith. Mawalilain tuyo sa atong Ginoo. Kining mga butang nga mahitabo kanato nga medyo pigado kita lisod problema, kay ang tuyos Ginoo mataktak ang mga taya sa atong pag-alagad no wala gikinahanglan nga kita makaagi sa tunawanan sa atong pag-alagad aron ang mabilin mong
putli, lunsay, puro, pure na pagtuo. Wala na'y taya. Wala na'y mga drus, mga kaigsunan. Wala na'y mga sapal, mga kaigsunan. Pure na yun nga gata sa atong pag-alagad. Kining mga kalisdana mabot sa atong kinabuhi. Mahitabo kini. Kay mao kini ang galamiton sa atong Ginoo. Aron na kita makabatunog pagsalig nato kaniya. Aron mohunong na kita pagsalig sa atong kwarta. Aron mohuno ta pagsalig sa atong pagkabantugan. Aron mohuno ta pagsalig sa atong pagkabrait. Ibutang sa Dios kita sa usa ka sitwasyon ng atong abilidad dili makasulbad. Ang bugtong lamang makasulbad mo ang pagsalig ngadto kaniya. Mataktak na ang atong pagsalig sa atong kagalingon. Mataktak na ang atong pagkahuna-una na kita mo'y bright sa tanan. Mataktak na ang atong pagsalig na tungod kay kita malakas, daatay kapit mga kaigsunan. Mabutang ta sitwasyon nga wa tay madaganan. Kining tanan, gusto rin sa Diyos, mawala na kining mga taya-taya o hugaw sa atong pag-alagad. Aron, sa dagan o layog sa kinabuhi, ang pure na lang na pagtuo mo ang maabot sa atong kinabuhi. Magampo kita sa pagtapos. Salamat o Diyos sa imong pagtulunan. Mabugat na pagtulunan na mong usahay masabtan. Apang karon, sayano among nahibaluan na kung imong itugot ang makalisdanan sa among kinabuhi mga problema, dili nimo tuyo nga madugmo kami. Apan ang imong tuyo ang mao, mataktak ang among mapagduha-duha, ang pagsalig sa among kaugalingon, ang among pagtanaw lamang sa among mahimo. Kada nga mga sitwasyon mahitabo sa among kinabuhi, kay gusto nimong ipasabot nga naay mga paghitabo sa among kinabuhi, nga wa kami naay madaganan, ikaw lamang ugwa ni lain. Salamat kay ikaw nga tubag sa among pagampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.